Aduh mama, ada cewek baju hitam bikin saya terpana. Lihat dia pun senyuman bikin hati tergoda. Mau tanya-tanya dia siapa ya. Yun oh. Guys, sa gubat kami. Pastilat. Manguha kami ng tilapia. Ayan, shoutout kay Chai Star. Cha, yung tilapia mo, dito kunin ko. Lami ng tilapia. Si Isya Alay, shoutout sa inyo. Pakita ko sa inyo yung mahuhuli naming tilapia. Sa to guys ha? Ilog. Dito kami. Guys, kasama ko si ano ba ang pangalan ng channel na gagawin mo? Ikaw na yung mag-ano dyan. Ayun, sige. Ano na lang, saan nga lugar mo? Bate. Hindi saan Placer. Proud to be Placer. Yan. Shoutout sa mga taga Placer dyan. Yan. Placer. Ayan. Wow. Grabe. Kadaghan ba yun? Yan guys. Oh. Dito kami. Lagkot kami. Kupat guys. Ano? Daghan na ba? Sana ba yun? Bil ba yun? Ano? Oh, ano? Oh, daghan na. Ano? Dito nadala yung ating guys. Yun, dami guys. Oh. Yan. So medyo malabo kasi umulan dito guys. Yan. Running water to. So ilalagay muna namin yung lambat namin guys. Ito kasama ko si Proud to be Placer. Yan. Official. Yan. Yung gagawin na channel. Guys, abangan nyo guys ha. Yung yung ating kasama. Placer yan, Masbate. Shoutout sa mga taga Masbate dyan. Yan, abangan nyo po ito. At i-subscribe nyo po. Proud Placer Official. Placer talaga yun. Barangay nyo? Hindi, bayan na. Sige. Masbate. Yan ba ito? Ilalagay namin. Dalawa na yan? Hindi pa. Isa muna. Isa man tayo? Di ba yung dati maliit lang naman yan? Isang ano na to. Lumapad to. Kasi yan Yan, kakabit namin guys. So mamaya uli guys. Ayusin muna namin. Yung aming lambat tataan na. Ay, teka lang, bra. Teka, kasi dadalhin ko na to. Kasi mamaya, ipit ko dito. Dalawa lang kasi kami guys. Kaya walang hawak ng isang sigay. Yan. So, ito, hahawakan ko siya. Kasi siya ang pupunta doon. Abangan nyo guys mamaya pag ahon namin. Mamaya pag nadali itong cellphone, dali. Sige. Bay, ayuha yung ilalim ha. Yan, lalagyan na namin guys. Yan. Hawak ako dito sa dulo. Para dito namin tatali. Diri na bay. Diri pa kani. Para mo abot. Oo, lumawak. Yun, sumabit na. Meron na. Diyan bay, diyan. Huwag mo itaas, yan. Yun, may nadali na. Oo. Yung guys, may nalakay na. Ano? Lubog kagad, So, angat mo muna dito. Sige, punta ka lang muna dito, wag muna. Yan, dami, may nakadali na, Yan. Yan. Lumubog dyan. Wala pa? Tali mo dito. Yan guys. Ayun, dali. Wala pa. Yan na dali. Kailangan may tali yan guys. So yan. Mamaya uli guys. Yan.
pakita namin sa inyo yung huli namin. Ayun na. Hindi na. Yun, may huli na guys. Sige lang, sige lang. Mamaya na. Tabi isa. Asa man na butang? Ito, ito. May huli na. Sige. Diyan sa gilid. Kay aton na kwanon nga ano. Naton dalon-dalon. Abi pa pakat. Guys, oh. Lalagay namin. Ilog po yan. Yung daanan ng tubig yan. So yan. Huli lang kami ng ano, pang ulam lang guys. Yan. Asa man mo dalon? Dito sa gilid, dito ba? Oo. Naana? Yan guys. Ito yung sa gilid oh. So abangan nyo mamaya guys yung huli namin. Papay! Woo! Ayan guys. Oh. Ulo. Yes. Sadak po. Oo. Ano? Nanguhuli kami. Tinatanggal niya. Dami na guys oh. Sako na. Nahuli namin. Ayun yung lambat namin oh. Ayan. Sa gilid pa lang po yan. Malalim. Malalim yung ilog. Grabe. Kaya no? Nakuha ng aking kasama. Yan. Wala kasi kami taga-camera, dalawa lang eh. Yan, pagka wala kang ano, overtime, mangisda ka na lang. Ayan, shoutout dyan sa ating viewers. Long time ano na hindi ako nakapag ano, kapag upload. So yan guys oh. Yan oh, para makita nyo yan oh. Ano, tinali namin doon sa puno. Ang gilid. Sa gilid lang kami kasi malalim guys. No? Malawak po yan. Malalim. So dito, ayan yung mga ano namin. So hawak-hawak ko tong isa. Pastilan ay. Ayan. Ko. Ayan oh, may huli na naman. Ayan. Ayan oh, yaw. Asa na? Ano ba? Tuwalid sa dulo? Doon sa dulo. Apa dia? Tuwalid sa dulo. Guys. Naroon na naman guys. Ay, mahulog lagi natin cellphone namin. Still ano. Ay sako na guys. Oh. Huli namin. Dalawa lang kami. Tiba-tiba to. Ayan o. Ano guys. Oh. Sila bro. Pakita mo bro. No, lumalangoy kami guys. Oh. Oh. Ayan ah. Grabe. Sa gilid lang to kasi malalim eh. Ayun. Malalim guys, dalawa lang kami. Kaya solve ang aming 1 linggo na tong ulam ko. Mamaya sila kasi giinom, pampulutan daw nila. Pambihira to mga to. Yan, tinatanggal guys oh. Yan. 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 So yan. Hanggang dito na muna guys. Maraming salamat sa iyong panonood. Ayan. Ayan po yung aking kasama si Proud. Anong channel mo? Proud Placer. Proud Placer Official. Soon yan coming. Yan. So hanggang dito na lang guys. Bye bye.